The love of God is like a net thrown into the sea which collects fish of every kind. Ang gugma sa Ginoo sama kuno kini sa usa ka pukot nga gilabay sa dagat og nagakuha og lain-lain nga mga isda. Ang gugma sa Ginoo does not discriminate. It catches every fish, the good and bad. No, ang gugma sa Ginoo bisan unsa ang nakuha niini kay sama man kini sa pukot. Maayo dautan nagsagol-sagol, no? Wala kini pili kung kinsay kuhaon niini. This is the love of God for each and every one of us, sinner and non-sinner. Ingani ang gugma sa Ginoo, makasasala man o dili makasasala. Kung madakpan gani ka sa gugma sa Ginoo, it doesn't matter kung makasasala ka o dili ka makasasala. Pero nasayod man nga makasasala tang tanan. No? Pero the reason why nganong niata diri tungod kay nadakpan ta sa gugma sa Ginoo. No? Nadakpan dili tungod kay natay gihimo nga dili maayo. Kundi sama sa atong ebanghelyo nga ang gugma sa Ginoo or ang gingharian sa Ginoo para sa tanan. Nga sama kini sa pukot nga gilabay sa dagat. Yet this love that God gives us freely is not also being forced upon us. Bisan gani kining gugma nga gihatag sa ato sa Ginoo o gipadayag sa Ginoo sa ato nga libre, no? Wala man gani gipugos ni sa Ginoo ngani kanato. Nasa ato ang gitawag nga freedom kung mo respond ta niini nga gugma pinaagi sa pagbag-o sa atong kinabuhi o magpadayon ta sa atong makasasala nga pagkinabuhi. Dili mamugos ang gugma sa Ginoo mga igsoon. Naagyapon sa ato ang gitawag nato nga pagpili. Kung mo respond ta niini, unsa man atong response? Usabo na to atong kinabuhi. Magkinabuhi ta nga sama diya sa pagkinabuhi sa gingharian sa Dios. O magpadayon ba ta, no? Kay bisan gani kanang pukot, no? Kung imo nang ilabay sa dagat, bisan pa og nindot pa na nga pukot imong napalit. Pero dili na garantiya nga tanan nga isda nga imong gusto, madakpan nimo anang pukot nimo. Nagiuban makabuhi. Kay magkisi-kisi, no? Bisan gani kanang dili lang pukot, bisan kanang managa ka ba? No, mamasol ka. Bisan tanan pagkabati nimo nga murag oy nanay ni kuhan sa imong paon. Pero sa pagbibiran nimo wa diya nakabuhi. No? Kay gusto gyud makabuhi. Okay? But ingana gyapon ang gugma sa Ginoo, no. Wala ta gipugos nga dawaton gid ni. Nagdepende sa ato ang desisyon. Pero kung magpadayon pod hinuon ta, kung magpadayon sad ta nga magpakasala, no? Bisan nga nasayod na ta nga gitawag ta sa Ginoo or bisag nasayod na ta nga gidakop na ta sa gugma sa Ginoo, no? Dapat andam pod ta sa mga gitawag nato nga consequence sa atong mga himuon o sa mga butang nga moabot sa atoa. Kay mamay atong gipili, no? Kung pilion po nimo nga mo respond sa gugma sa Ginoo pinagi sa pagbag-o sa imong kinabuhi, andam pud ta dapat sa mga maayo nga consequence nga moabot sa atong kinabuhi. Kung pilion po nato nga dili mo respond sa gugma sa Ginoo, magpadayon ta sa atong kanang makasasala nga pagkinabuhi, then dapat andam pud ta sa mga dili maayo nga consequence nga moabot. No? Og dili naman na kinahanglan mga igsoon nga kinahanglan pa ta nga ipakog, no, aron makasabot ta nga kung magpadayon ta sa makasasala nga pagkinabuhi naagi dili maayo nga moabot sa ato kanang simple mathematics naman na, no? Dili naman na murag angay para nimong
ikakurat ba nga kung magpuyo ka sa makasasala nga kinabuhi, mag-expect gyapon kag maayo gihapon nga mukuan, moabot sa imong kinabuhi. Di ba? Sama sa prinsipyo ba nga kung unsay imong gitanom, maoy imong anihon, no? So kung nagtanom ka og pagdumot, ayaw pag-expect nga muani ka og respeto. Ayaw pag-expect nga muani ka og kanang pagkamaayo, no? Kay mao man ang imong gitanom nimo. Di ba? Matud pa ni Kristo sa Lucas, no? Ingon siya nga ayaw buhata sa uban ang dili nimong gustong buhaton nila sa imo. So kung mo-respond ka sa Ginoo pinaagi sa pagbag-o sa imong kinabuhi, no? So expect nga mga maayong butang ang moabot sa imo. And at the same time, mausab gid ang imong kinabuhi kay mo man ang imong desisyon, no? Pero mga igsoon git dawaton man nato dili ang gugma sa Ginoo, magpadakop man tas gugma sa Ginoo dili kay daghan ra ba sa ato master kay sa kanang sa tawag gani kanang tago-taguan. Basta diya ras gingharian sa Ginoo ba. Kusog kita ang Ginoo may abal sa mangita nato. Kusog kita manglikay ba. Adi kita mga dakpan, kusog may kita manago. Pero bisan pa man ni ana, bisan pa man permi abal ang Ginoo, pero wa gid gikapoy ang Ginoo nga mahimong abal para sa atong tanan. Willing gid siya mangita nato bisan pagdugay, no? Ningon man gani siya, no, nga diya sa Ebanghelyo ni Juan nga andam niya biyaan ang 99 ka karnero aron pagpangita lang anang usa, no? Mao na mga igsoon atong pilion nga atong dawaton ang gugma sa Ginoo. O pilion nato nga madakpan ta sa iyang gugma. Okay? How many of us pila nato nga naka-experience ta nga nagpadakop-dakop tas gugmas Ginoo nga dugay na unta ta mga dinakpan ba diya sa gingharian sa Ginoo, dugay na unta ta makasinati unta pero gipili nato nga maglikay-likay, no, magpalingog-lingog, no, dugay na ta gitawag unta sa Ginoo pero nagpalingog-lingog sa ta, nagpabuta-buta pa ta, nagpabungol-bungol sa ta, kay nag-enjoy pa kita sa atong makasasala nga pagbati, makasasala nga kinabuhi, no? Kinabuhi nga walay Ginoo. I'm sure daghan ka nato og sigurado pud ko nga naatay mga kasinatian nga similar ni ana. Pero salamat sa Ginoo ug dalaygon ang iyang ngalan. Kay kung wala ta nagpadakop sa gugmas Ginoo, dili unta ta makita-kita karon. No? Na imagine ba nato na nga unsa ka ang klase sa atong kinabuhi karon kung wala ta nakaila Ginoo? Kung wala ta naka experience sa iyang gugma, wala ta ni respond sa iyang tawag, no? Labi na kita mga clergy, niabot ba na sa atong punto sa atong kinabuhi nga naka-imagine ta ba, nakahuna-huna ta nga unsa ka ta karon, no? Kung dili ta mga clergy, siguro moingon ta nga kuan lang gyapon kanang regular lang nga tao, no? Nanarbaho, naningkamot, nagkumbati sa kinabuhi, ana siguro, no? Pero mga igsoon, whether unsa man atong kasinatian, sigurado ko kitang tanan moagree kita nga sa dihang nakaila ta sa Ginoo og nadakpan ta sa gugma sa Ginoo, nausab gid ang atong kinabuhi. Amen. Nausab gid atong kinabuhi. Sigurado ko moagree kita na ang atong kinabuhi kaniadto perting layo na gid kaayo kumpara karon nga nanatay Ginoo, no? Bisan pa man gani nga dili pa hingpit ang atong pagkinabuhi karon nga nag-journey na ta kauban ang Ginoo. Pero nakita ginato nga adunay kalainan sa atong pagkinabuhi kung naay Ginoo ug walay Ginoo. Di ba? Mao na nga let us be caught with the love of God, because the love of God is peace. The love of God
is heaven on earth. Tungod kay ang gugma sa Ginoo naghatag kini kalinaw, ug ang gugma sa Ginoo sama kini sa langit dinhi sa yuta, no? Ang uban sa ato maingon ta nga gusto ko maka-experience diri sa kalibutan nga murag langit ang pamati. Kanang makaingon gid ko nga langit na gid ni, no? Giyon sa mga pag-experience sa uban, giyon sa pagtandi na sa uban, no? Na kabot nila ang ilang mga pangandoy, maingon sila nga mao ni langit, no? Naminyo sila sa ilang gipangandoy nga asawa nga banam, kaingon sila nga mao ni langit, no? Baton sila sa mga anak nga ilang gi-desire na pagdugay, kaingon sila nga mao ni langit, no? Na ilang nakabot ang trabaho nga ilang gipangandoy, kaingon sila nga mao ni langit. Okay? Pero kanato nga mga Kristohanon, no? We Christians sa diha nga nakailata sa Ginoo ug nakatagamtam ta sa iyang dako nga gugma nga ni kanato, nakaingon ba ta nga mao ni langit? No? Nakaingon ba ta nga sa diha nga nabati nato o na-experience nato ang kapasayloan nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi? Nakaingon ba ta nga mao ni langit? Ni? Okay? Mao na nga maigsoon, this is the kind of love that God offers to His people. Pero kung ang Ginoo na ay i-offer niya ang gugma, timaning ang yawa pod naapod siya gitawag nga counter offer. Mo-offer po siya iya. Kaya di man siya magpagansi. No? Makiglumba man siya permis Ginoo. Kung sa may i-offer niya, ang iyang i-offer nato mao ang disturbance, problema, okay? O himuon niyang imperno ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. So, mo nang mamili ta kang kinsa mang offer atong dawaton, ang offer sa Ginoo o ang offer sa yawa, no? Mauna nga dili na kinahanglan ipangpakog pa ta kung sa atong angay pilion nga unsay may mas nindot, no? Siyempre dito kita sa Ginoo. Atong dawaton ang offer sa Ginoo. Amen. Gugma sa Ginoo. The kingdom of God is like a net being thrown out in the open sea. No? Ing anak kanindot ang gingarian sa Ginoo. Kaya ang gingarian sa Ginoo, gugma. The kingdom of God is love. No? Mauna nga kita diri sa simbahan. Okay? The church is a representation of the kingdom of God. Mauna nga maghinigugma ay ta dinhi. Dili ta magpinahitay. No? Dili ta magsinawaya. Kilabaw ba pud tang sawayonon pod? No? Dili ta magdinaotay. Magdinasigay hinuon ta sa usag-usa. Kung na imong igsuon nimo nga Kristohanon nga nakita nimo nga naluya, dasiga siya. Bisitahi siya. No? May lang ka mamisita sa imong asawa kaniadto, sa imong igsuon nga naluya, di ka kabalo mamisita. No? Bisitaha siya. Ampui siya. No? Pag inampuay, pag inalagaray, mao ka na ang gingarian sa Ginoo. Okay? Dili magmatter unsa nga klase kuno nga isda nga madakpan sa pukot. Magamay man, madako. Bisan pag pagang na imong naigo sa imong pukot. Ila magmatter. No? Bisan unsa ing anak ka gitawag nato nga open for all ang gingarian ug ang gugma sa Ginoo. Whether bisan kani sa ato mga kaigsuonan sa lain nga tinuohan, whether Muslim ka, no? Unsa pa na diha nga mga tinuohan, Buddhist, okay? Judaism, Hindu, bisag unsa pa imong gituohan, bisag pag satanista ka, no? Ang gingarian sa Ginoo para sa tanan. Madato, mapobre, maitom, maputi, no? Mag-green man imong color, ma-blue, sa panadiha. Ma-Pilipino, ma-Amerikano, Insik, African, talentado, tarantado,
no? Abogado, abogago, unsa pa na imong estados kinabuhi. Open ang hingarian sa Ginoo para sa imo. Ug hinaot unta nga ingana pod ang simbahan. No? That is the kind of culture nga atong gusto para sa simbahan. You know? Kay mingon ta, the church is a hospital. Kusog kita moingon ana nga ang simbahan hospital. Pero usahay mamili ra tag kinsay atong pasudlon. Mamili ra tag kinsay atong bali-balihon. Ingana ba day ang hospital? No? Bisan gani nasayod ba mo sa gitawag nato nga kanang oath saad sa mga doctors, no? Gitawag nila nga kanang Hippocratic oath. Okay? Ang Hippocratic oath nagsulti nga pwede nga ilang saad nga ilang tagaan sa insakto nga tambal, no, nga tabang nga medical bisan kinsa pa ka, bisan pag ikaw ang number 1 nga kriminal sa tibok kalibutan, most wanted ka, no? Bisag si Kibuloy, no? Masamdan na si Kibuloy, mailhan pa bisag pag nakaila tanan nga most wanted si Kibuloy, pero ang mga doktor, mga nurse tungod sa ilang saad nila, okay, gitawag nga Hippocratic oath, gisaad nila nga dili sila magtan-aw kung kinsa ang ilang gitambalan, kundi ang ilang priority is mohatag sa medical nga tabang nga gikinahanglan sa pasyente. No? Hinaot nga kitang mga Kristohanon ing ana pod. Dili ko mutabang anak, dili man na taga-sisi. Dili man na taga-redeemer. No? Dili ko dana mo higugma kay kuan man na, taga-ICP man na. Dili ko dana kay taga Santa Rita man na. Dili ko dana kay iya man na ni membro man na ni pastor, ni pastora. No? Samot nang mga Muslim di ko kay di mi parehag tinuan. No? Ayaw. Okay? Para sa tanan. Amen. Ang inyong kinabuhi nga Kristohanon para sa tanan. Ayaw ninyong pilia kinsa lang inyong paambiton o pabation sa gugma sa Ginoo, kundi para sa tanan. Please stand.